si Marang Hilin eh. Hi, good morning. Ngayong buntag. Adlaw Merkulis. Sa 3 mas Abril. Good morning. Kumusta namang tanan? Sabanhon, ano po sa tubangan. Salamat Lord. Dahan salamat. Sa time yung mga na barong adlaw. Labi na sa pamilya. Salamat Ginoo. Dahan salamat. Kumusta namang tanan? Muling nitong tanan sa katong kaon na nagsubaybay sa ang payag. Kamusta? Diya sa Bohol, kamusta? Ang panahon diha, mainit. Diya sa Davao. Diya sa Davao ni Alma Amora, good morning. Kamusta? Kamusta diha? Ilan ni Vilma Macabalo, good morning. Jit Mendoza, maayong buntag diha. Labi na diha sa Bohol. Ni Marcelo Castañares, good morning sir. Diha sa Dao nila ni pamilya Mami Gila Aying, good morning Nay. Nay Migila. Kamusta? Say dagas panahon diha. Kumusta mong tanan? Ading tubagon tong bahin gyapon sa kuan, wa gyapon makamove on sila sa bone screening lagi sa ang apo. Oto nagpa-bone screening na midas ning agi. Loy day ning bata nga bone screening tiguang na. Aw idara na ba ako nang pinanda ba kamans kay kusog naman muhilak. Sa katong mga kaabanan ni Upaw, katong nadya sa kuan, nasa Putatan o napod sa Paranaque at tungo sa kuan de la Merced. Ano mo agi sa bayan, katunutan na bayan sa Muntinlupa. May iskina na kilid sa simbahan ng bayan na datuunahan. Pwede ra mo maglakaw sa de la Merced. Kay uhay na ta kasagaran bitaw kaaban na mo dito ng bone screening gikan tong Usmon. Walang klaro ng Usmon. Balik time hay mo. Wala mong kita na lang matag private. Para sa atang apo. Kaya sa dedekad so upuan kanang bone screening bitaw kanang idara na parang baby precious aloy jud ko so upaw ning hilak. Kay dapi malagi tong sa lapalapa malagi na kuan ng itusok. Madun itong bone screening bago pang inanak kausali kalibutan mo nang organ ng idara na kabaw na mo hilak kasubad mo hilak usap pa og apil nga na jud na mo nang saan man nga man may wa pa kumutsat sa gagaw na sa Bohol wa bi kalibutan dapat lay kuno 24 to 72 hours ra sa bone screening ng bata. So gumorgapon kalo sa Ginoo nahaman nga pag amo salamat kaadto. Salamat sa mga malumong kasing-kasing. Unang malinaw-nawan na jud among utok nga na bone screening na si Bibi. Salamat kaadto. Kamusta di mong tanan diha? Kalakaw sa inyong panahon labi na diha ni Ma'am Cherry Ulrich. Katuasyo og mga mustali ko diha sa Cebu. Sa among perming tig-ilian na sa among payag Noel Dominguez. Kamusta? Good morning. Naapo ko yung mga ison sa Cebu. Rubilin og ni Jejen pero wala time sila mag-ilis ang payag kay napos na payag. Mga musta lamang ko basi naminaw sila. Kamusta diha Ruby Provinciana morning. Kamusta? Og diha sa Valencia sa hang Igsoon Rodelisa. Good morning. Diha napabas sa tatay sinanay karon na ni bakasyon sa Valencia kasi mauli na putog alis siya karon. Good morning. Good morning mong tanan. O good morning gihapon ni Ma'am Yuning Ayop. Mga lagi ma'am
ingin ka nga malamit lagi sa alis sa puyan kay kuan na ay mga tanan gulay to yung garden mao na mabot ra ning panahon ma'am nga manguli ming tanan manguli ning ahang sakop Binis Manila pasiguro sila ganahin nga uli eh napapuna plus uko napapunay gihuwat uli ra lang ina kay grabe jud Manila puyan wa jud kay mamiso di jud ka buhi siga na imong mata og Binis Manila og wa kay permanenteng trabaho wa kay income kay kadalihog palit di para sa alis siya nga nadahang lubi nadahang mautan unang pait jud Binis Manila puyan. A few moments later. Snack data ni kuan saging og ginamos tungod sa kainit tuloy dahil lingaw grabe init pagba bitaw nis na kaming saging og ginamos karon kay kuan sumot pud sa ikagpaan maryapon nagpaan 40 saging pud maryapon 40 kilo kaming saging na palit. Panahon dari guys, rainita. Makan kandi. Maluto na pan. Jubra, muraglas dagat tigre rainita. Maluto na kuno. Unsa? Maluto na pan. Ano? Init man ya. Maluto na kuno pan nagkainit. Jadi punya mangga. Muwag mangga dari kay barato ra. 20 ra ni. O kabuok. Kailakan na. Ha? Kailakan na. Muna day gamong kuan. Lawag na. Ang maling bata sa katunungutan na dis namin nagpa-bonus screening sa De La Merced sa bayan. Kay kahapon nagamong kadangan puro man gikan sa Osmon ala nihilak nagamong bata nisak po gabi Precious ala kalpa ka saging be munta kay pas nanay sang ko ng pulong kada bang hangin na mo para manig danos buhol. Udah pa niabot ng ginamusa. Hindi siya hangat ari. Kami tag may bobo pa tong color baka malingaw sila. Bakit dahil mo man do? Kuminaw ni to buat ng color. Abredos Jaron, birthday hanggang so agaw. Happy birthday Gracia Moral nasa Saudi. Bukas 50 Siti, digod sing Gracia ron. Tulin makagpalabi. Tulin magpalabi ka mapakog na ta. Kami ninay si Precious Lule. Kami ninay si Precious maabot na tulong sa prep. Sigan. Alang kaloy din yung bata og may idara na mag nanay buot ba mag ibon screening. At upaw ka po ni hilak. Hilak siya po kay dagto mag tikid sa bata lagi pusok. Daghang putong dugo ilang ikuha. Hilak lagi tupaw. Lahat yung born screening nga. Kanang alam mong nasundan ka po, nag-born screening kayo. 1 week pa ko to, wa mo hilak pa no. Kang bibi nga. Pagapagaw ang taghilak, paghiluwa siguro ito. Kamabot ang istorya, may natug agay-agay.
Salamat gapon yung makabunsin yung gapon. Saan may maghat ka? Usmon. Laro itong panta Usmon. Hospital. Ini pa na. Bata ko manok kaya ano pa? Ang askirin. Mahinan na. Yung mga ice cream, tama lang. Bumuwag na. Ano na be? Itas na yung color. Pipig ron, pinipig. Popsicle ba? Yan mo. Ano ka mo sige? Hawag ka lang muta. Sir, buhay ba no? Habong kayo muna ka ng habong. Nakapagyan niya. Okay. Magsabot ka. Magsabot ka sa badi. Dia sabot ka. Ano na kamang bata kaya kumuha na mo tubag-tubag na. Bukaan ko kung sabi. Masa kini naman ko. Anak ko. Bukaan ko sabi niya. Bukaan ko sabi. Bukaan ko din sabi. Ano na ba? Di ay. Nanay ka ano, masuk-suk. Sabi nga yung kami, 40 kilo. Yes na. Yes na. Paano ka daw yun? Makuha lagi. Saan sa nagbibot? Wah. Makuha, gaya sa nagbibot. Lebe. Lebe. Anong bata yan? Anong bata? Ano ba? Ay, manang kasi karga ng kumuha sa misa. Ano ba na yung pagganyo? Bibi! Ano ba? Hanga din diha? Bibi! Baby, yung panited. Yung panited na. Patindog. Yung panited na. Pagay na, pagay na disipon. Kaya nga ba? Ang hapong haratita. Uy! Yung doon ka na madidi. Madidi na niyo ron. Basta mo. Ang hali na nagabay nga madidi na niyo. Ang po. Nandamos na. Seryoso. Mas mama. Ngitan talog saging mo. Ngitan ka saging, hindi lang labag ibang nanay. Pagtusok sa mong tukod. Wabig mo siya. Ilagpak mo tukod. Una nga sa tukod pa. Tukod na diyan. Habang tusok, be. Bisa dong itu jangan pakai menikah dong bibi. Kalau lu nak pikat, kalau ni nak apa? Dede ne, dede dapat ne, merangkai. Ya. Allah. Hui, precious. Hui, nabe kapan? Cocok? Ikan pasang baby dali. Kawin bi. Kawan senang guys. Di, dia lagi nak matabang guys. Dia lagi nak matabang. Kentan amat ya saging guys. Di man ka mau hawid si nanay, ya naraman na. Anak lamisan na Ito na bata tuwa nagkaarong saging si nanay. Mara.
snack ng saging. Sus, TV naman. Ito, TV. Ito. Ano ba? Uy, amang bata. Bigyan na ni Lola. Uy. Oh, di na matabang. Di na matabang di ay. Di matabang. Uy, isos. Gintan ka be. Titi na ba naman sa nina na. Titi. Bili ko na to. Hindi ka magkaan.